Napod mi nagsikay-sikay baho. Naman man oh. Ati na pumig pangadji guys. Oh, daghan na pud mi. Sabat man ang mic, silid ko. Sabat mang mic. Ha? Sakit na. Dili Silvia, ito na gaway na. Di na aho mo away kulang ah. Umbraon. Kana bang iro? Hoy! Ma, kani igani ko Sa pagulingan na amang ka. Baba nami guys. Yang basakan oh. Uwagan. Na uwagan na din ng iro ron. maabot man gud na. Unsa? Hey! Naminaw mo, naminaw mi. Open the gate, hindi mi kamao. Subagat mo na ron. Hoy. Na. Ganyan kaya, masakit ang aking kamay. Ayaw. Hoy. Dele. Banta na iro. Iro na pa. Demonyo. Demonyo niya sili. Dagko. Saba mo kamu pay na hi ma'am mayong hapon ma'am. Wow na puka ani. Dali na active jam mo. Hi. Saluyot. Ay saluyot kuno yun. Si saluyot. Saluyo. Musta naman ma'am? Musta na ka ma'am? Aw bapa gihapon. Okay as usual. Bapa gihapon me. Ato ka do sebe. Huwag kay gyud ka kon pa. Idna kape. Sibog. Ay dito sa katog mga pi. Balik na ba niyang utok yun? Di ko katog, di ka kape. Mabali di hadlo ka pan utoka dewi mabali di ay na. Balik. Buto ka na, murang magi. Ginaganas balingan ibilin kay doora. Galingan lagi ni bilin. Galingan ba? Ang magbuot man ka. Magbuot na man ibilin. Oy! Oh. Galingan kadlawon. Isa man na. Taga ng buol. Ang buol. Udo ang fry. Isa na. Babay-babay mura magulang sa kagawan. Lansa nila. Gulat pa si ko. Siya man na. Kapitan ba kayo mo lansaran dang? Asa ko mo lang. Kani, kapitan. Ikaw na lang. Sakit-sakit. Pero narbaho ko, malingaw pa ko ato. Asa kami ba kayo uban ko? GRO.
Ay, pinatamay mo. Nahulog na rin dahon. Labay-labadan na talagang isang buta. Kay may bawa magapo kay imong babay nga na man dali nga. Nandani mo ito na naman ni gol-gol mo. Kani nagabas na. Yan sa man imong ipon lubak-lubak naman. Harap si Minto dali, wa ka pa. Wa kay na-flood control, na-flood. Pas flood control gibutang si Minto dali. Na Ghostbuster. Namatay si Jesu Kristo dito sa Kalbaryo. Aron na iamaluwas sa kasubong nga dako. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salangit yung tanamo, dili na magusap kami. Amin. Pusin mga kahit ang sa mga kaaway bawat mo kami ginagawa sa ngalan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Sa batang Senyor na Kristo naginolso na ako sa akong kasalanan. Sa kagasahan na madili na ako makasala pag-usap o Diyos ko. Kasihan mo na kanining among pag-atubang kanining. Tunggod mo kining among mga pag-ampo o pagpangamuyo kay aron ang kalami adol po Senyor. Pagsamputon mo sa paghimaya sa langit sa aming sa Panginoon sa bata. Ginoo kung Kristo sa tao na matuon ng tungod sa pagtungod mo na nisugma ako ganimo lapisan na sa nagbasa na ako ula ko iyamot na ginolsol na ako sa akong masalan mo na nasa nagasaad na ako na ipon na maliit na makasala pag-usap kaya ko naman ang mga kahigayon na sa mga pakasala magkasalwan ako maratugod ng Pilipinsya na isubo mo tanang ko biyaran ko man kanino ang akong ginapulong mga buhat na naglalala tanang na ikakaya ko sa akong masala kumila o ang sayang Diyos mo kaayo ang dalawang walay kapagkatan mga kasayo o ang bumungag sa pagkasakit o sa kamatan na akong ikasagan na ako sa Ogo maka sa Diyos mo ang maimuna di kasing-kasing ko Dungana Jesus
putling bulawan ang langit ni yuta kasing pun anak mga bahagi mo doon ka na Jesus ang pangalia ko karon sa gihapon ero na siya. Bi, tanan. Bi. Gabi. Lagi. Ano ako magaon ko ah. Atak na. Ang gibubuan ng tubig. Ang gibubuan ng tubig. Basak na to. Luwi, padaplin, Luwi. Jawdog o jayot. Ang jawdog o si Lorna. Kamao si jawdog on si Ikang. Kamao si jawdog on si Ja. Dili mo kay. Sabaw. Tag, mangitat tag manok ko may manok gani. Wak pa na misto. Ito na nga laud kayo. Kaya ko isa ka buo. Laud ja. Wala ko aram ni ka. Suwa na mo. Tagay. Ano ba di bayo ko? Lag. Ano ray mo?
Aduh, di dukot, eh. Live na yun. Sige. Oo, nabigyan ng cellphone niyo. Pagkakaon na cellphone. Di mami, pwede nga ni mga diabetic ko dagang kaon. Kaya dali mo rin sa tahanan. Wait, ang tato. Uy, kaya wala kabiling kan mo ba? Oo nga na kayo mag-type man po. Wapo. Laki dami bala. Uy, na hali naman na sa gido. Hali na gido to eh. Kunya kita dan. Ay, anak. Nanay anak. Hindi pa kayo ng... Nahadak sa gido. Na, uy. Dagakay ito. Daghan ang mga dagko na ng anak ng baji. Buwang ano. Kayo naman. Ito kami lang kayo na mas magaling. Ha? Ito ba? Ano ba? Ito. Mel. Sige, kapo dyan. Ito. Lagkaw ko. Uli na mi guys. Uli na mi. Uli na mi. Manaming pangadji. Oh, last. Watching mama. Kusi! Chismidya. Uli na mi guys. Pagbantay. Bye-bye ma'am. Bye na. Nakadagan sila suga. Solar. Solar system. Gayan din na guys ay. Lakaw.